detalyo sa mga balita sa TV Patrol Caraga. Usa ka low pressure area gibantayan sa pag-asa. Usa ka inahan nakaanak dapit sa gasolinahan diyang naipit sa baha sa Cagayan de Oro o wala nay kasakyan padulong ospital. Jeep nga puno og pasahero na aksidente human giatake sa kasingkasing ang driver. Ug mga veterinaryo sa matag lokal nga pagamhanan gibansay sa Department of Agriculture kung saon ang paspas kay dog spaying. Gikan sa ABS-CBN News Center sa Butuan City, kini ang TV Patrol Caraga. Maayong hapon, Butuan Caraga Region, ang tibuok kalibutan nga maabot sa mong pagsibya o online. Adlaw Miyerkules mga kapamilya, kini si Charmaine Awitan o Miana ang mga gabagabagang balita. Kumpirmado na ang usa ka negosyante ang muatbang kang Mayor Ferdinand Amante pagkamayor sa Butuan. Gipangusab ni Congressman Lawrence Fortun ang iyang sentimiento nganong gitalikdan niya ang iyang kaalyado. Nagapatrol Leach Mondinayon. Human nagkatapok ang mga kaalyado sa politika ni Butuan City Mayor Ferdinand Amante, wala usab nagpaulahi ang kaatbang niini. Usa-usa nang gipailaila ang posibleng lineup sa Bandolawig Liberal Party. Ang negosyante o contractor nga si Engineer Ronnie Vicente Lagnada mao ilang iparang kang Mayor Ferdinand Amante, katandem ni Lagnada isip Vice Mayor si kanhing Kongresista Jose Joboy Aquino. Present sa okasyon ang mitalikod ng mga kaalyado ni Amante nga sila Congressman Lawrence Fortun, Konsehal Rema Bordios o Konsehal Ferdinand Cot. Kini man kung pinili ay o kini politika, doon ang may kagalingong desisyon ng atong mga tao. Maordinaryong botante o kandidato o mga miyembro sa partido, ila ka ng kagalingong desisyon. Natural doon na ka ng pag-imbitar. No? Nga basig makauban mo sa among bando, makauban mo sa among gidoso ng mga kausa, kung sila may desisyon. No? Sila po pwede man po no? nga mangimbitar po no? gikan sa among bando kung makauban sa ila. I respect his decision. And for this election, it's the people who will decide which of both of us are right. No? Usa sa mga ginason ni Fortun nga nung gibiyaan niya si Amante, mawang wala matuman nga watershed code niya iyang gipropose. Alang niya, kini ang tubag sa gitubang nga krisis sa tubig sa Butuan City. I was Vice Mayor, I pushed very hard for the passage of the Butuan City Watershed Code that should address the issues of conservation, protection, no? rehabilitation, and comprehensive management of the watershed. Subo pa nandungon ang maong balaod nun, murabag gipakilid na shelved siya. Napasa siya ni adtong 2012, apan hangtod karon wala gahini og pondo. Wala matarog si Mayor Amante bisan og giangkon niya nga bug-at ang iyang mga kontra nga nagtabang batok kaniya. I feel cheated because it's using money manggod which I cannot afford because wala mong kwarta yun nga ika-offer nga tumba sa ila po. Tungod kay misiak na ang ubang alyado, gipalig-una usab ni Amante ang iyang puwersa o giporma ang iyang lineup. Richmond Hinayon, ABS-CBN News. May reklamo ang duha ka mga konsehal sa Butuan. Nagipang-away sila sa negosyanteng si Ronnie Vic Lagnada. Ang duha ka konsehal ka-alyado ni Mayor Ferdinand Amante Jr. nga atbangan ni Lagnada. Megapatrol balik, Richmond Hinayon. Nagpa-blatter sa Butuan City Police Station 3 sila Konsehal Sammy Amante o Konsehal Ryan Kulima ni Atty. Lunes. Ilang gireklamo ang negosyante o kontraktor nga si Ronnie Vicente Lagnada. Kay matud nila, gipang-away sila diyang nakadungan nila nga misakay sa eroplano ni atong Setyembre 23 sa Butuan City Airport. So there was a, meron akong narinig na parang galit talaga, magalit. So tinitingnan ko kasi si Councilor Ryan, nakaganon lang, misura, kaganon yung ano position niya, nakatext lang. Itong nakita ko, it was Ronnie Vic Lagnada.
And this guy was pointing fingers on Consular Ryan Colima. Then pero si Ryan ayaw rin naman ng away. So gumano sa kanya, gumano pero nagtitext. So ako na nakatingin sa kanya. Then all of a sudden when he saw me looking at him, he was so angry at saka itong sabi niya, Ikaw sad, paning kamuti ninyo nga mapildi ko, kabalikan ta mo. Ginaingingon. Then tinitingnan ko siya, anong klaseng tao ito? I mean, he doesn't own the plane. It's a public place. Pero ang one thing I really do not like when he said this, bantay mo sa ako, giyan ang liog. Pero sumala ni Ronnie Vic Lagnada, walay kamatuuran ang pasangil. Nakita mi sa eroplano, ako ra silang giingnan nga. Siguro akong kanang inyong pag witch hunting or pag daot-daot sa ako, siguro alang ninyo nga mudulot. Kay kung dili, basig mabalikan mo. Although nakatudlo ko, pero wapag ko mo kanang sa two dirty finger. Itulo lang po na akong naong. Tuloy si Ryan naman akong istorya. Pero kanang ikaw nga si Sammy, siya ang murag ni-react. Nga, iya pa kong giingnan nga, we will wait for that. Kaya ako giingon nga, basig babalikan mo. Ako pasabot, python ta mo sa legal nga pamagi. Sa konseho, gipangayo ni Consihal Serge Pascual nga imbestigahan ang insidente. It is about time, Mr. Chairman, that we must look into this bullying incidents or possible investigate, including possible tax evasion cases. Gisugyot ni Vice Mayor Angie Calo nga ipasusi kini sa Committee on Ethics. Apan wala miuyon si Consihal Rema Bordios nga chairman sa committee ba. Kay dili nila sakop sa konseho ang reklamo. But I believe that the scope of my responsibility and that of the members of the Committee on Ethics is on minding our ethical behavior as counselors, not that of other people who are not members here. If we want to fight on, then we can always have that court of law. Si Lagnada may muatbang ni Mayor Ferdinand Amante, kinsa kaalyado nila Consihal Sammy Amante o Ryan Colima. Richard Mondinayon, ABS-CBN News. Nanawagan ang pamilya sa mga pasahero sa naaksidente nga jeep nga tabangan sila sa pag-abaga sa galastuhan sa ospital. Nahulog sa kanal ang jeep diang giatake sa kasing-kasing ang driver. Nagapatrol Ronnie Inderes. Nagpabiling pa sa ospital ang tulo ka mga pasahero nga sakay sa naaksidente nga jeep sa Macapagal Avenue, Suarez, Iligan City. Ang ilang gisakyan nga jeep nahulog sa kanal human giatake sa kasing-kasing ang driver nga si Domingo Hilika niatong adlaw sa bispira sa Iligan City. Giatake sa kasing-kasing, so may hinungdan nga ang katong sakyanan ni padaplin sa guwan sa dalan, so mato hinungdan sa iyang guwan para disgrasya. Nahulog sa kanal. Doon ay 14 ka mga pasahero ato sa hitabo. Ang tulo ang naglabihan, samtang ang uban nakaangkon og mga pangus lamang. Kabanay sa mga samdan, niawag sa tag-iya sa dipasaherong jeep, na abagahon tanan nilang gasto sa pagpatambal. Among galaston sa pagpa-hospital, yan yung tabangan. Hangtod sa pagkahuman, hangtod sa paggawa sa kung anak, o ang iyang pagpanarbaho karon nga, wa siya katrabaho, mayam pangayon sa iya. Dito na anpas kapulisan ang kasong isang at sa tag-iyas pampasahirong jeep sa higayong dili niini abagaw ng galastuhan sa tambalanan. Ronnie Inderes, ABS-CBN News, Iligan City. At ang iuban pa mga balita sa pagbalik sa TV Patrol Caraga. Dugang pa sa mga balita, gibansay ang mga veterinaryo alang sa dog spaying o sa kaoperasyon sa mga babaeng ero aron dili na mabuntis. Gito ang usa kini ka epektibong paagi aron makontrola ang pagtaas sa populasyon sa mga ero. Nagapatrol Medes.
Nagatilo mabiro si Catherine Dadang, kahibalo kini unsa ang peligro nga hatod sa usa ka iro kung wala mabakunahan og kontra rabies. Usa gisiguro niya nga dili makaperwisyo ang ilang iro. Gihikta na mo kay aron sigurado nga dili siya makapaak og kanunay na mo ginabantayan. Makita nato karon nga gipailam sa training ang mga veterinaryo matag local government unit. Gitudlo kanila unsaon ang mas paspas o dali nga dog spaying gihimo kini aron mapakunhuran ang populasyon sa mga iro. Gikatahong nga niabot na sa ihap nga kapin 141,600 ang mga iro sa rehiyon Caraga. Pero atong bulan sa Hunyo ning tuiga, natala nga 48% pa lang ang nabakunahan. Gilauman niya ang spaying sa mga babaeng iro, makatabang aron makunhuran sab ang mataptan sa rabies. Anong kuhaan man ato atong dog population? Tungod kay aron nga ang atong bakuna nga gamiton para ana makuhaan usab, so ang gasto sa gobyerno makuhaan pod, then malikayan pod nato ang mga iro nga magpagala-gala na lang nga dili walay mga gipangati, wala sila na atiman sa tag-iya. Usa sa mga gibansay si Dr. Nino Perez sa City Veterinary Office. Ang operasyon gitakdang himuon sa matag barangay sa siyudad sa Butuan. The three veterinarians were going to conduct mass quick spaying sa mga barangay, especially itong areas nga daghan ang stray dogs. Kaya dito ta mag-priority. Nang hinaot si Regional Rabies Coordinator Dr. Esther Cardino, noon ta mahimong responsable ang mga nanag-iyag iro sa pag-atiman sa ilang mga binuhing iro. May Diaz, ABS-CBN News. Abot sa pa ang kataas sa tubig baha sa CM Recto Highway sa may lapasan Cagayan de Oro City kagabi. Usa ka inahan na kaanak sa gasolinahan dihang naipit sa baha. Nagapatrol sila Joy Labrador. Kalit ni bundak ang kusog nga ulan sa Cagayan de Oro kagahapon sa hapon. Hinungdan miabot sa paa ang tubig baha sa may CM Recto lapasan doon sa usa ka universidad. Daghang sakyanan o motorsiklo ang nangapalong, busa gitabangan og tulod. Miresulta sa grabing pagbaha ang kapin oras sa pangulan din sa siyudad sa Cagayan de Oro. Hinungdan dagang mga estudyante sa MUSD o mga pasahero ang na-stranded. Ubang estudyante, nagpakahiro sa ilang mga classmates aron lang makapauli. Ako lang siya ni Baba kayo para makauli. Pawisyo kayo sa mga estudyante. Uy, put kay mga basa. Nag-alburuto sabang ubang pasahero. Naalagi, construction dia pero kanang naabda na nun ta sa ulan niya. Walag ya po yung nahitabod dira. Nakadugang-dugang na noon. Kinang accessible nga kanang emergency ginasakyanan para sa mga estudyante o sa mga katauhan gyud. Karon na wala. Ang ila lang giuna ang mga ang ila lang bulsa. Samtang nagkagubot ang mga estudyante nga stranded, nakaanak sab sa may garden sa usa ka gasolinahan, kilid sa usa ka tunghaan, ang usa ka Charmaine Pahigo sa usa ka batang lalaki dihang naipit sa baha ug wala kini masakyan padulong sa ospital. Maayo na lang dunay mitabang kanila ug nakaabot ra sa ospital kun asa luwas ra sab ang bata. Ang tubig katabok. Dayon, sige, duwa gi taxi gi makita pud namo. Unya. Na dinat sige makagwanta kun anak tingan dito ra nakaanak sa Tantix. Salamat yung ospital. Ang duha nagpabilin karon sa ospital aron sa kumpletong recovery. Sheila Joy Labrador, ABS-CBN News. Sa laing balita, gitayog sa magnitude 3.4 nga linog ang hinatuan sa Rigao del Sur alas 3:58 kaganinang kadlawon. Sumala sa FIVOC, sa epicenter sa linog ay naa sa 20 kilometros northeast sa hinatuan. Tectonic ang origin sa linog ug wala may gikatahong damyos ug aftershock sa pagkayog. At ang iuban pa mga balita sa pagbalik sa TV Patrol Caraga. Nakasinati sa mga pag-ulan ang Butuan City kaganinang kadlawon hangtod kaganinang buntag. Sumala sa pag-asa hatod kini sa usa ka low pressure area nga ilang gibantayan karon. Alas 10 ganinang buntag ang low pressure area gibanabana ana sa 610 kilometers sidlakang bahin sa Borongan Eastern Samar. Gilauman kini mo padulo sa Southern Luzon ug mogawa sa West Philippine Sea. Abiso sa pag-asa para magmabinantayon ug mahimong alerto
ang mga mananaga tungod posibleng makahatay og dagkong balod sa kadagatan ang low pressure area. Mahimong alert usab ang mga namuyo sa mga landslide prone areas aron di mabiktima kun ugaling may mga pagdahili sa yuta. Kining LPA mo padulong kini sa from Visayas to Southern Luzon o gawas sa West Philippine Sea. So samtang nagkalayo pud kining LPA sa ato ang lugar, kasi nati po tag-improvement sa atong weather condition, na mabalik na sa tag-makasi nati o mga pag-init, o na ay mga patak-patak na lamang ang mga pag-ulan, dalugdug o kilat, labi, kasagari sa hapon o sa gabi. Nabisto sa NBI ang gituwang usa ka networking scam diang mereklamo ang mga investors nga nabiktima. Pangdani niini ang dakong tubo sa ilang investment. Pagapatrol, Dina Diestro. Sikop sa gihimong operasyon sa NBI, ang usa ka Winnie Martinito ug duha ka mga kauban nga sila si Rafder Esparaguera ug Joralyn Bragas. Si Martinito ang gitudlong presidente sa gitudlong networking scam na UG Silex nga nagsugod sa Cagayan de Oro City. Doon na kinibranch sa Pagadian o Dipolog City. Nagtuo ang NBI nga ubay-ubay ang nabiktima ni Martinito. Modus na ini ang magpa-invest sa tag 1,200 pesos minimum investment nga doon ay pataban ng herbal products. Doon na kinitubo nga 400 pesos kada semana. Nagre-recruit sila ng mga possible would-be investors. Pero, unung una, bibigyan ka pa ng interest. Kalaunan, wala na. Hindi mo na sila mahanap. Sa website sa kumpanya, wala'y makita kung kinsa ang founder. Di isab masabdan ang lingwaheng gigamit. Ang manager sa usa ka kooperatiba sa Labangan, Zamboanga del Sur, usa sa mga nabiktima. Sa iyang investment nga 12,000 pesos, nakadawat siya og cheque nga 4,000 pesos, isip pa si unang tubo. Hinungdan midugang siya sa pag-invest og 246,000 pesos. Si 7 months na ko nagpaabot sa profit niya sa ad niya, sige lang siya promise. Siya sige lang ka mag-create ang phase 2. Create ang phase 2 para pang buffer para mag-profit ang phase 1. Pero hangtod karawag niya po ng phase 1 niya tanduga. Kung dako-dako ang amount, mas dako mong pungkod dito sa profit. Nag-apas po mi nga mangyawat ba ma'am nga makakuha po ang dako-dako. Wala na mihatag sa iyang pahayag si Winnie Martinito. Miabot sa kapin 530,000 pesos ang nakuhang kwarta ni Martinito sa unong ka mga nagreklamong biktima. Kasong syndicated estafa at tubangon sa tulo ka mga suspek. Dina Diestro, ABS-CBN News, Dipolo City. At ang iban pa mga balita sa pagbalik sa TV Patrol Caraga. Tunod kulang kita sa oras mga kapamilya at ang iubang pa mga balita ugmang adlawa. Ugmang kanto naglangkob sa mga balita sa TV Patrol Caraga. Hangtod ugmang mga kapamilya, tagal salamat ug balay gunang Dios.